Bisan kung opisyal nang gideklarar sa PAGASA ang pagsugod sa rainy season. Kung panahon sa tinguan, cloud seeding operations gipahigayun gihapon dito sa Bohol. Siluan meron din na adunay live update kabahin nini. May. Lan gipasabot sa focal person sa DRRM, Department of Agriculture, PAGASA Bohol, nga bisan pa man kung gideklarar na sa PAGASA ang opisyal nga pagsugod sa panahon sa tinguan, apan menos paghihapon kaayu ang uwan nga nasinati sa Bohol. Sukad niadtong Hunyo 11, upat kahigayon ang nakapahigayon og cloud seeding sa lalawigan sa Bohol. Tag-usa ka oras kapinila kining gipahigayon. Matod ni Cecil Avis Opada, DRRM sa Department of Agriculture, Provincial Agriculture Technology Coordinating Office sa Bohol, nga migahin sila og 5 million pesos alang sa 50 ka oras nga pagpahigayon sa cloud seeding. Bali, ang atong 50 hours, ma'am, naana siya allowance na pwede na to na siya makandak within 60 days. Dugang ni Opada, bisan kung opisyal nang gideklarar sa PAGASA ang pagsugod na sa panahon sa tinguan, menos pa kaayo ang uwan nga nabubo sa Bohol. Sa data nga ilang nahipos gikan sa PAGASA Bohol, gikan Hunyo 1 hangtod 12, anaa pa lang sa 4.66 mm ang tubig uwan nga nabubo sa Bohol sa 62 mm unta nga sukod ubos sa normal conditions. Matod ni Opada, mismong ang Farmers Association sa Bohol mo'y mihangyo nga magpahigayon og cloud seeding aron mabubuan og tubig ang ilang kaumahan nga naughan na tungod sa El Nino. Not unless nga mo issue sila, ma'am, o resolution nga dili na nila kinahanglan ang cloud seeding or ang dugang ulan para nga makapuno sa dam or mabasa ilang yuta, then we will stop. Sa labing awahing data sa PAGASA Visayas, gikan Hunyo 1 hangtod Hunyo 17, anaa pa lang sa 16.8 mm. Gikan sa 155 mm ubos sa normal rainfall amount ang nabubo nga uwan sa Bohol. Apan gitataw sa PAGASA nga walay koordinasyon gikan kanila ang pagpahigayon og cloud seeding. Ang cloud seeding or rain modification mo ang proseso nga mamahimong uwan ang bagang panganod pinaagi sa pagbubuog asin ngadto sa kawanangan. Ang nahimutangan sa seedable clouds kun matang sa panganod nga mamahimong mabubuan og asin aron kini mamahimong uwan, ang direksyon sa hangin ug uban pang mga factors gikinahanglang susihon una sa mga eksperto sama sa mga meteorologists sa PAGASA. Matod sa PAGASA, ubos lang ang accuracy sa cloud seeding nga mamahimong anaa lang sa 30%. Busa may standard operating procedure silang subayon, una makapahigayon ini. Ubos sa project structure sa PAGASA, kung mupahigayon man sila og cloud seeding, gikinahanglan usab ang koordinasyon gikan sa Philippine Air Force, Bureau of Soil and Water Management, Civil Aviation Authority of the Philippines, ug local government unit. It's their decision to conduct a cloud seeding, but walay abiso or basbas ang PAGASA to conduct cloud seeding sa akong nahibawan. Gipasabot ni Opada nga may resource person sila nga taga PAGASA Bohol. Apan wa kini malakip sa technical working group nga direktang nalambigit sa cloud seeding. Miluwat og executive order si Governor Ares Umentado alang sa pagkaumol sa Bohol Cloud Seeding Operation Task Force nga gilangkuban sa Provincial Agriculture, PDRRMO, Department of Agriculture, DA-BSWM, NIA ug Philippine Air Force. And also, ma'am, ang DA-BSWM nagpalit yun na silang subscription of the satellite nga pwede na itong tanawon or basihan asa dapitan ning mga seedable clouds karon nga na form karong mga orasa asa siya tungura. Sulod sa upat ka adlaw nga nakapahigayon og cloud seeding sa Bohol niadtong Hunyo 11, Hunyo 12, 13 ug 15 nakasinati og pag-uwan ang Bohol. Apan ang PAGASA dili makakonpermar kung ang maong mga pag-uwan mugna ba sa cloud seeding operations. Dili na to ma-determine if the rain nga na-experience sa Bohol is from cloud seeding, because naka-issue man ta og mga thunderstorm advisories and the hazard associated with thunderstorm include man ng ulan. So there is a possibility also nga it was the thunderstorm, the natural process of a thunderstorm ang nagproduce og ulan. Midepensa usab si Opada sa mikatap nga obserbasyon sa mga netizens nga ang cloud seeding nga alang unta sa Bohol napadpad sa hangin ug diri na sa Cebu nakapauwan. Dili ta na mag-uul, ma'am, nga wa siya ni buntak sa dam kay naa
agricultural areas ani kay ang Bohol ma'am is an agricultural province. So ang mga farmers anang dapita ikinanglan gyapon nagtubig para sa ilang rain-fed areas nga mga pasakan o tanunan. Unya og giabot siya Cebu. Then thank you Lord kay ang Cebu is part of still of the Region 7. Lan sa pagkakaroon, matod ni Opada, gihunong una nila ang cloud seeding operation sa Bohol, kay gipaubos pa sa weekly maintenance check ang aircraft nga gigamit niini. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.